I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Bana, di ay ka? Huwag man dayon ka musulti. O ganong, hindi man ikinagbantay na ko sa ospital. Unsa man ka klase sa pagkabana? Hulo. Inday, dili ni mo ba na si Sir Joko? Padung pa, Inday, padung pa. Pagpakaayo og dali, Inday. Aron mahimo na nimo siyang bana. Ay, uyab pa da, Amy? Sorry ha, Okay ra. pero time pa. Kung uyab pa ta, ang anong naman ko nagpuyo din Inday, sakto na lang una ng mga impormasyon nga among nahatag di mo karon ha. Kana lang una sa pagkakaron. Ayaw kayo kagua imong una-una. Okay. Anda mo na mo ang lamisa, sir, ha? Para Yeah. makakaon na mo. Sige na. Labi na ni si Inday. Ito na importante na. Maugid ka, ay. Dali na kikoy, tubangi ko. Sige, pasipkat niya. Nurse Itel. Ninoy! Ikaw, di mo nag... Bukibo ka, Nurse Itel. Nicole, Nga no, Inday? pwede makiksulti ko ni Joko nga kamera? Oh, sure. Nurse Ethel, magawas na ta. Nag-away ta? Ha? Wa ta mag-away, Inday. Unya, manong murag, hindi lagi ka komportable na ako. Uyapan ka ta. Nalipong ko. Baway sa... I mean, ayaw na pala biyog tabi. Irlas una imong nahuna. Lagi no. Mo tigisulti ni Nicole. Papahuwayon sa una na ko kung utok. Tabian lang ay ko no. Ing ani gid ay ko tabian? Sandi ko na, Dublihan na itong imundan sa imong likod. Okay na. Murag nawa na kung lipo nga napasandig ko. Relax lang una, okay? Oh. Pero gusto kong makadungog sa tong love story. Pwede mo ko istoryahan? Oh, Hindi ko matabi. Maminaw ra ko. bisa na. Bahago lagi po na imong utok. Relax lang yun una. Saan man ako pag-relax? Oo, sige. Kantahan na lang tika. Sige. Kantahi ko. Wait. Basig yabag ka. Ikaw huwag mawain mong pagkasikaw na. Bisan, nawain mong memorya. Si Auday ko? Okay. Sige na. Kantahin na dayan ko. Okay, pero pag daw biya kay ko ikaw lang pa nagsabot. God gave me you. Show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. Wow. Now Bisig pagaw-pagaw ka pero mailahindig nga. Nindot imong tingog. Gawas nga gwapo ka. Nindot pagit kay kagtingog. Maudi ay nga in love ko nimo. Oh. Ikaw, nga nung na-in love man sa ka na ako,
Makabantay ko ba? Tanan akong pangutana kay Muraga, makuratan ka. Kung ako kasabot mo. Hangtod na huwag karon. Hindi ako makatuon nga. Hindi anak ka. Hindi balik din eh. Ay, human sa imong aksidente. Wala ka siguruhan ko. Magkakita pa tapag usap. Thanks God. Iyayog kang gipalit na ako. Kibaw ka. Bisan lang ko akong huna-huna. Bisan ako yung nasabtan. Magsigigid upsud sa akong huna-huna ang imong pangan. Mawa. Gusto ko mo sagit sa kalipay, Inday. Pwedeng muhawak sa imong kamot. Pwede. Pwede ka ni apilon ang tiil. Aw. Kana imong kasi aw. Mao ginay unang nainlaban ako nimo. Mao ba? Dili ko no. Ha? Dili. Kana gin imong kasi aw. Malingaw magud ko nimo. Doon na gani ko problema no. Mawa dayon kung magpasiaw na ka. Ano? Gigutom man ko. Magpahatag pagkaon din eh. Maadala na sa kananan, good. Kaya na magod na ako malakaw. Hinahinay lang, good. Sige. Okay. Oh, tawagan na sila Kiko. Nga una. Okay na. Wow! Ready na ang table, Ninang Dolor. Doon na unta ko tawagin nyo, Miss Nicole. Si Inday og Joko, hata na lang tingali nato. Niyan ako'y gilain, Miss Nicole. Inday! Oh, uy, ginoo ko. Nga naman ka. Kiko! Nicole! Asir! Ano ang namin dyan? Paspasin ninyo, Kiko! Nurse Ethel! Silan, naunsa man ka si Inday. Nga naman ka. Nurse, palihog check sa iyang vital signs. Mura lagi kag doktor. Inday ha. Bis nalit mo na kadiha. Musulti kag gyapon ng ana. Tabangin kong pahinom na nila, Kiko. Okay, sir. Ako din nilipita, sir. Ikaw diha. Ano di ay, naunsa ni si Inday? Gusto magunta siya nga. Muadto sa komedor mo kaon. Kaya lang kuno niya mulakaw. Pero, pila pa lang gani kalakang, nalipong na siya. May gani, nasagang na po. Inday, dili pa nimo kaya, ha? Imo na una-una nga kaya pa nimo, pero dili gid na. Okay, Dahil sa tingali kagutom yung lipo, sir. correct. Wala ba niya kuha og pagkaon, Kiko? Okay, sir. Nurse, pilay ang BP. Nakatuog di ay ko. Oo. Kumusta naman ka? Unsa imong pamati? Okay ra. By the way, nilakaw na si Nicole. Gitawag na siya ni Alvin. Kinsa na? Iyang husband. Tuod, Joko. Manager man ka nako si Nicole. Oo. Ang na amon kay manager? Inday, artista ka. O si Nicole ang nag-manage sa imong karir. Artista di ay ko? Guwapa di ay kayo ko? Oh. Mausabi nga na in love ka na ko, uy.
kay artista man sa diay ko. Pero, time pa, unsa ganito ng artista? Oh. Nigawas na siya sa akong baba, pero uwa ko kasabot unsa siya. Daghan gi ko gipangsulti nga mo gawas lang sa akong baba, pero ang tinuod, uwa ko kasabot. Tungod kay may amnesia ka pa. Pero ayaw ka pala ka. Ginahini na nang mabalik ang imong memorya. Ayaw mo sa kung sa aron. Dili, magkakomplikasyon. Ayaw i-push ang imong utok. Okay. Inday, gusto ka mato sa garden? Pag-wheelchair lang. Sige. Tanawar ko na lang. Tanawar ko lang si Joko na. Malipayo na kay siya. O, bisan wa ta makadungog sa ilang gistoryahan. Makita ginako ang mga lihok ni Sir nga yung pagmahal kang Inday na. Pero kung ganyan na mabuhat ng tulor. Oh. Og hinaot lang unta nga mabatyagan na gyud ni Inday. Og dili na mawa siyang una-una pananglit. Mubalik na gyud ang iyang memorya. Bitaw lang no. Kay kaluoy sad ni Sir kung ubalik na sa uno ang pagpalibihon gyapon ni Inday ang kiubos. Ay, mao na saday atong iampo, Kiko. Nga musangpot lang gyud unta sila sa pagpakasal ni tanan nga naitabo ron. Oo na. Mao sa na atong ampuan. Iampo, dili ampuan. Ses, manang Maria siya na nang Badya oy lahi ra. Sige. Hindi lang ko magiglalis na mo. Basta kayo mo nang atong ampuan. O atong iampo. Kaya ginatuyuan na to nang. Ay! Sige lagi kagkisa kong kamot. Di lang kapulan. I love you. Kahilakon lagi ko. Mahal kita ka, Inday. Ayaw nakalimti. Mahal, masal ko nimo. Tingali. Nganong tingali man. Uwa man ko kasabot. Dili ko kapasabot. Happy ka ba karon? Kaning nga moment. Nga, niya sa garden. Nagunit ko siya mong kamot. Happy ka? Oo. Thank you. Ang gusto sa tunda ko nga mag-kiss nimo, pero gusto man. Nakabindahi pang akong nanggod. Matara, ilong o baba ang wedding dahi. Okay ra. Ang importante, nga mao na imong na-feel. Love kita ko nimo. Ug love pud kita ka, Inday. Kano sa kanini, pantangon ang akong bindahi sa naong? Wa pa sa kung may baho. Mag-agad sa doktor. Pero, Unsa man? dili ka mahalok sa akong dagway kung matantang na ning bindahi. Ako ba sa kunyang ipangutan na si mong doktor? Kung pwede na ba mong undergo plastic surgery para bumalik na yung tsura? Ay, tuod. Pwede ko makakita picture na ako? Gusto lang unta ko makakita sa guwapa na akong hitsura sa wa pa ko maaksidente. Artista gud ka ako. Sa ato pa. Guwapa gid kaayo ko. Patanawan na yun ko, Pi. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long.
Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been on